Kristo. Ikaw ang among mananambal. Ikaw ang among kagawasan. Ikaw mo'y naghatag na mo kalinaw, kalipay, kadasig. Adlaw-adlaw gitagaan minimo bagong kusog. Usa niya mi malipayon nga nagsimba kanimo Ginoo. Ug salamat kaayo. Nga bisan dili kami angayan sa imong pagtagad. Apan wala gyud nimo kalimti ang imong mga katawhan. Niya ka aron pagpakigtagbo sa matag usa ka namo. So this morning we pray that your Spirit will move mightily in this place. Speak, Lord. Speak to your people. And thank you so much, O God, that in everything that we do today, your name will be glorified. Your name will be lifted high. Your name will be honored, O God, in the name of Jesus. Salamat kayo, Ginoo. Among gi-acknowledge ang imong paghari sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord Jesus, nga labaw ka sa tanan. Salamat kayo nga niya ka. Ug among giuli nimo ang himaya ug dungog sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang tanan maingog, amen. Amen. May buntag mga igsoon. Praise God. Salamat sa Ginoo. Napay-pipila ka bangko diri sa tubangan, no? Praise God, mga igsoon, ang atong church sa Yati Liloan, nag-celebrate sila karon sa ilang ika-second anniversary as a church. Salamat sa Ginoo nga karong hapon moadto pod mi moduaw nila kay para mag-celebrate kauban nila sa ilahang anniversary. So we are so thankful that the Lord